maabot ang engineer. Nahuman ni mo ba? Ay, dili po na ko ipanghinambog, sir. Nakagraduate ko kinder. Akong kabahan, ner, ay concrete man yung balay. Nindit itaw na ni Kugon. Pareho naman naman sa mong buhok na murag kugon. Wala rito. Maabot ang engineer ng taon. Asa man inyong mga skull guard? Repor, Sota, kay maabot ang engineer ng alas 10. utang lang namon ipor. Sota, kay maabot ang engineer. Por, pwede may mag-apply trabaho niya, por. Inainay lang sa inyo gipos ng mga sako diya og punitan inyong balas isa-isa kay matabang sa kuan nga. Gago! Sige por, ako na bahala dre. Sabi eh. Paabot sa mo kadali dong. Naton sa atong timekeeper. Ay na naman dayo. Pagyasan yung timekeeper dong. Tagsad. Unsa may problema na nila, por? Pangita daw na sila og trabaho. Sige, palingkura sila dire kaya ako nga interviewon. Sige, lingkod lang sa daw mo dire kay mobalik sa ako sa kuan. Akong mga katawan dito ah. Relax lang sa mo diya kay paboton lang ng engineer. Sige, Sige, sir. Ay, nanam na engineer dayo. May buntag janer. Sa may problema dire. Mga apply daw na sila trabaho, ner. Sige, interview ha, basta ang kasabutan na to. Sige, ner, ako na bahala na. Por, ano na nga to pa na yung trabante ni mo dre por? Ay, bang udtuner. Ano na nga to pa na yung mga tao ni mo dre? Kaon na kuner kay udto na. Ito na gid eh. O ikaw, unsa may naman mo dong? I-graduate naman ko, sir. Kini goods kay naka-graduate. Unsa man nga year ka na human? 2023 ba, sir? What? Ay, libuga po nimo kay istorya. Ay, ang nahuman nimo ba? Ay, dili po na ko ipanghinambog, sir. Naka-graduate ko kinder. Aw, abi na ko taas kay kag nahuman. Unya, unsa may applyan po nimo nga trabaho? Pili ko may engineer na, sir. What? Ay, di makaya dong. Libol lang juga ko to. Ato na ito ka. Salamat, sir. Ay, salamat. Trabaho na yun ko. Ito, makang naigamay. Next. Unsa may naman mo dong? High school graduate. Unsay kurso nimo? ML. Unsay ML? Contraction man ni diri lamin nagkuan diri nga magdula. Pataka na mga sir. Malagyag lata ba? Oh, sige, unsa may skill applyan nimo? Gathering. Oh, sige, dawat na ka, lakaw na ito. Salamat, sir. Salamat. Amping mo da. Sige, next. Yun say naman nimo. College graduate sir. Unsay kurso? BSBS sir. Unsay BSBS? Bachelor of Science and Vulcanizing Shop. Ah, di may madawatan na ulit dito. Pangutawad kag shop niyo dito. Sir, maluoy ka sir. Wa ko ipakaon sa daw ka manika nako dito. Ah, paano man ang city mo manika dito? Grabe hapon ni mo sir. Wa jud kay kaluoy. Bong natay manika do pakang dito. Ah, sorry jud kayo. Unsay plano ani ner? Para sa dos andanas. Itar na to ng duha ka andanas. Di na to butangan og hagdanan para wa bisita makakatkat. Unsa ba na to pagtaon og dos andanas ani ner na kulang man tagtao? Forest ko saan ara ko ingon engineer. Ner, doray nadawat ner. Yan sa may mga skill na to. Tong isa libor, katong isa gathering. Fights na natay pang gathering sa kuan. Mahuman ang second floor.
Panhiya tong gatering be kay istoryahon ako. O sige ner, tuon sana ako. Mau ni siya ner. Biya isa amin niya, napami-istorya na. Sige ner. Dili ko kay init dia mangitom ka. Nakasulay nakagtao do gatering. Uner. Unsa man nindot itaod nga color of ano? Akong kabahin ner. Ay concrete man yung balay. Nindot itaw ani. Kugol. Ah, pareho naman mo sa mong buhok nga murag kugon. Wala dito. So naday ko i-shout out kang Mar Macampo ug ni Mia lang sa Kalam, Dayan Jane De Colo ug ni Dainani. Shout out ni Mudadol ug ni Benedetta Dandalan ug ni Agoy Puti. Shout out ni Mudadol ug kani si Nile ICOR. Shout out ni Mudano. O kamo na po do. Napo day ko shout out tol. Shout out Jameson Valdez, shout out mo dia dol. Og si Edgar Morales pa shout out po. Ha ha ha. Shout out mo dia dol. Og si Justin Isparleto, sorry. Ispaltiro, shout out mo dia dol. Og si JR Ongob, shout out mo dia dol. Shout out po ko ni Cristel de la Torres Ibera. Wala? Wala. That's all. Salamat sa inyong suporta. Bye-bye. Pailela.